Woohoo! Hi guys! If you're me wala na ni welcome back sa channel. O karon guys, di atas sa Trinidad, Bohol, La Victoria. O kisa tong nakalaag na dari, kay bawa na siguro mugon sa ningang ipakita. Pero katong wa pa, today guys, atong i-explore. Kay na-amaze ko dani kay nakakita ko po sa FB bitaw ni janganay mga hanging bridge nga na. So mula ta sa hanging bridge tama ra sa atong makaya kay sa ang nahibawaan kining hanging bridge dari garabing taasa, so basig mapagtas ta, so tama ra sa atong makaya. So sa katong mga mahiligan og laag, I hope nga mo continuous pagtanaw na natong vlog kay today kaloys Ginoo nakalaag magjud pud me for the past 2 months wa jud mi kasuroy, so karon natupad na gud nga nakasuroy mi. So without further ado, let's suroy the La Victoria sa Trinidad. What's ito doy? Aray lami guys, kay dari pala man guys. So kami ning entrance kay entrance kay guys muta na pataga guys. Ano dito? Marok. Itong tunog doy na tuto. Agnan dani nga lugar guys is Madam Wakwak's Airplane House. So mao ni unan mo makita ni sud nimo, may mga heart nga agianan. Mukurabit man ta ko daani guys, kulba laman na mabagli na hinuni makabayad na hinuon ta dani. So guys, kakita na mo sa eroplano. Eroplano kaadyo gid jang porma. Mao ni ag Airplane House ni Madam Wakwak. Unsa na gidagpak dari nga no mask, no ID, no entry. Kay na may mga estudyante kay estudyante 20 ra discounted. Mo ang kinahanglag ID para sure jud nga estudyante kay gaban mangilad ra ba pud kay ro maka-discount. Kamo ga jud. So guys, murag mauna ni bayranan sa ato ang entrance fee. Kay nadari gabantay. Amo na gini guys, jagi pasuwat mis amangan kay para na i-record ba kay contact trace kunuhay og naay manunuwing COVID. So musuwata sa tengahan dari og taga-disapod ta og ato apong contact number. Mao lagi ni problema guys, og sinuwatay na kay agi murag agis itik maglabad gyud og udan is mubasa. Ano na lang tapod og dala kay katong di adto ang di naay mga diferensya. Agi trabaho pa. Nada ni ra katama. Ani ra karong pakto. Di ta kaado swerte rong adlaw kay under construction pa ag dito pero mato ta dito taman atong ipaliili ninjo. So today guys, di adari agpako ni tuan. Agpako nas mga Ravenna. Kaila ba mos mga Ravenna og butan na umulawin sa una. So mao na gilang pako gitangtang butang dari. Wa pa gilang pako guys kay murag tinuod dari daw na to. Na. Guwapo agid ang pagkagama. Foam mo? Ha? Foam no? Ba sa ning materials? Foam lagi. Foam. Murag styro. Jaga ni. Ano ba itong itahis notebook? Kabantay ba may itahis notebook sa una? Singa na doy ha? No, nylon, nylon. Itahin na notebook na sa una. Nylon. Na di lagi ni nylon ka na bang humuko na murag balibos iring. Tana mo nang itahis notebook sa una daghan gina na mga green, ay mga blue, yellow, orange. Kalimot ko ngan guys. Lambo. Na nakalimot ko. Lambo lagi, lambo nylon. Lambo nylon lagi. Sige, wait, comment na sayo na. So, mao ni una ni makitan guys, inigsaka ni sa hagdanan, mura man is dagiro plano. Kaning ang gitumban karon kani, ini. Ag structure dani ni ija, mura sa og eroplano. Kari agi jang kani. Jang Lubot na, Kara lubot. agi jang ikog. Ha? Oo din. Ikog, pakita na lang. Mo ni sa eroplano. Oo, kabantay. Karon pa ko. Ikog na. Karon pa Airplane ko. bitaw nga dani, airplane na tanawa. Diba? Ikog siya sa eroplano. Jadi adari ag. Kini guys, mao ni agi jahang atubangan. So mura rin jag airplane ni siya kani atong gipatungan. Na inigsaka nimo sa hagdanan, mao ni una nimo makitnan kining pako sa mga Rabina, mga mulawin nga mga puahon nga mulawin. So after that guys, dari ag hanging bridge. Mao ni ag hanging bridge dari dapit. Ano ni arbrad to? Arang taasan ni siya actually. So go dari libot kay nga narang taasan ni siya. Og napatay drone, mas lami siya. Katong na mga drone gusto mag-vlog dari. Mas nice kay kita ni mag-bridge. Sugo diri taman dito. Arang taasan na siya nga bridge. Unsa gi close kay murag ila pang gipintalan ang sahog. Mulili ta dari guys. Ibaan mo ko doy. Tingulin. So, makurog jud ay siya. Hala no. Pada jung tadi doy dili doy. Haglot man doy ning kurog man. Adto tong big green. Wa man. Una. Okay, so di ta mo tulog sa green kay gikoloran man din ni.
Kiniran green. Tinabho, masuk kang mabalik ni. Mabali ni buto jaga. Tilabo. Tilabo na ka mabalik na. Parang perlu ka din eh. Ha? Lagi pada zon. Kira ko taman to eh. Kira ko taman. Asa ko din. Asa pagkas gagtunod. Dili kay marko mahadang. Ato ra dito to. Ato saan nira lagi kay uswag gagang sayal kining sanjad sa pintal. Uswag sana nato guys. Ang buda. Pasensya na mo guys, nga sagot na ron. Ang usapod na sa hang pintal lang sayal mamansa. Ano sagot ana ra na pala do dahil ra tataman. Ato ra bitaw ko to na kuan po ba. Di na kaya kay nanay mga pintal. Ha? Di kayo na steps. Hindi ka na ramang green di patumban. Oh lagi. Mura mo kung matuwang doy nigtunob nimo. Medyo pwede nga na. Inay nga naman pud nimo. Di kaya bagat masuntil. Ito pwede nga na kay maghugan. Unsa may gitukod na nila. Sir. Kining mga laing color sir pwede tumban? Ha? Green ray pasada ni. Kana ra po, okay ra po. Uga naman. Sige okay ra daning puwa. Kinirang green meron bago pa. Okay, meron tataman guys. Okay, so diyan ako dari. Diyan ako guys sa pako nga yelo. So actually taas jud si Jada ikaadyo. Ari lang jud si Jataman kay gipintalan pa man makita mo na. So sa ato pa hindi ko magpintal daan di ara na ning pa ha harang di malasa jud nato doy kay pagani naton gitrabaho pa. Blue. Siguro sir mga ansa kaning ko ana sir ma-open tanan imong bana-bana. Oh, back to me. Mga ansa kaning ko ana ma-open tanan. Ha? Mga ansa kaning adlaw mahumandan ni kanang diretso na. Wan mga taas pa kayo na. Dapat may trabaho no kay magnahulpa ba. Mga buwan pa siguro ni. Adi pa nakabtanan. Mga Noni siguro na. Dali na. mga sang simana. So after 1 week, tawag ka doy. Back to me. After 1 week, mahumanan ni siya guys. So kami di malas jud mi kay gikan para mi kalisya la jud pag amgi. Inihan pero okay ra guys kay naampod mi tujo gud sa talibon mo ni hapit na lamang pud mi daari. So at least nakakita tag naka witness tag ginagmay. Na idea gamay og kisa tong gustong mulaag dari nga na. Makakita og gwapo. Murag na ni dagat parat guring tubig dani. Suba. Suba di siya. Suba og dagat ga. Mix ba? Shot. So guys, kani ang sadya guys aning gipasang at gamay kay mo sanjad lagi spintal, magmakuluran. So maara jud to guys ang mapakita ninyo. Kay wa may lain, kay dani ra matataman. Uy hala. Agpako, napusilan ganini. Pusilan. Tama naguhab magpako. Napusilan din yung langgama kay naguhab magpako. Nag slow motion. Dagan. Auto balance. Auto balance. Dagan gani. Yung matilabo para mahinong ko daan hi. Ang delikado na ni ug mudaan na siya guys. Sahal lamang pang banabana ha di ko espiritu pero ahang tag na dan ni ug mudaan na ning kahoy. Daan na Kani doon. ay kuandoy pinjoy. Kini banjag digtanod mo bagli kay di man sa kadto baga. Siga na gani siguro. Kani mo siga dinig mo nga dabdaban ug isugno din nimo lami jud ni subag isda. Kana. Naigabok na. Isa. Na. Gabok mo di ka na. Hmm. Ano sila kita sang kina lami ang kiud. Kita na. Ana guys. Bitaw guys, binuang ra bitaw guys. Pero nalingaw ko dari guys maglatay-latay, medyo nabitin lang magajud ko kay arang de ora magamang lata dyan. Lamin tatog na huma nagpintal kay matutas kinatum dyan. Pero okay ra sunod na laman balik ra ta. Iuli na ni nato guys kay. Uli na to kay ngilad na mo na kung Isa ka pa. Hala ni man ni. Lukot. Lukot. Gibuwad man lagi. Naidagang lukot guys oh. Gibuwad. Uda pay gusto. Himuon man siguro ning sandal. Kani. Mugahi na bitog sandal ko ingani sa una murag gusto. Manaog na ta guys kay mutan out ta dito sa Suba. Ganahan ko na rin dagandagan guys kay feeling na freedom ka adyo ba. Wa ba ko kalaag nag mga ingani dugay-dugay na pud nga duha na kabuan. Pero guys naghinluan pa guys. Palamian din nilang tamang gipangandaman nila ag umaabot nga
tinglaag kay Marso Gabriel tinglaag ba sana kay way klase nagway trabaho gabanda na mga bakasyon na pa. So daaris unahan guys, nice shade na pwede dari magpa-picture. Hala nice, dyan ay tubig sa ubos. Wow! So guys, sa ubos sa aeroplano, ay pakitan sa mga aeroplano guys. Mao to aeroplano dito tanik sa kasaka. So daaris ubos, gabahin na ani. Na shades, pwede mo dari mag-picture-picture. Gusto ninyo dyan. Bawag pwede ba dani managa? Tanaw ninyo. O, diba? Gwapo. Musa ka ta daari. Murag, mas nice daari. Ah! Di kan magunag-uwan guys, mga rapang lubuga. Pero kasagaran sa mga ingani nga tubig. Lubog dyan. Di si Jan mo tinaw lubog dyan ni. Pero gwapo man si Jan. O, diba? Sama tog mahumana si Jan guys. Wrong timing laman may kapag anhin na mo dani, nagkuha na hinon sila, nagtrabaho na hinon sila, nagpintal na hinon sila, pero mubalik pa ta dani doy atong tiwason tong bridge. Puhon. Balik mi dani guys, puhon, pero inigbalik na mo guys, ug mahuman na to tanan 50 na ag entrance. So magandam na kadiha og 100. Kaya kita magduha libre. Daghan man ta? Magandam kag daghang kwarta kay daghan kay libre. Homo, pero wa man sila sakyan. Mangita sila sakyan. Ag kami dyan guys, mong makadalikit bigla-aglaag kay isa ra man goy, pwede isa guys motor. Mo nang camera ding duha makalaglaag. What do you think of the place? Do you like it? Me too. Pero sayang pa to madadon dito kay na pa to lami to. Arang nami adto dun ta kay hanoy ba mag agi-agis hangin Basta bridge. ko nakasakay hanging bridge kay kamo sa una katong ibitay bitos. Sabi tong punuan sa lubi, palwa. Ay nga na pugamo sa una. Yan na ni. So na guys, pakitan mo na ho. Na naiga sa gibo diha. Gilang hinluag taman. Murag preparation na ni nila guys ha. Mga laag kay murag tinglaag na ron kay Marso, Abril, Mayo wa nay mga trabaho bakasyon na. So mao ni plano guys na. So guys, nagay na hinay kog baklay guys. Makita man ninyo na bridge din na sumpay ni tatas siya. Og nakasubay palagi mi na hangatan din siguro ko kay magkrug-krug malagi ning bridge. So guys, di na pud mi magdugay kay ning dalikit rami dari para ma-share na ninyo ang beauty sa Madam Wakwak Airplanes House day ko ni tawag dani sa La Victoria Trinidad. Abi kog La Victoria mo na naijangan. Kana dai La Victoria ngan dai na sa lugar na buing. Agani dyan Madam Wakwak's Airplane House. Na guys, na bridge taas na. So guys, salamat sa pagtanaw sa atong gamay nga vlog today. Unta natagaan mo na hagay diya gamay ug asa mo sunod mo laag. So palihog lang po ko subscribe ug wa pa mo ka subscribe and also click the bell icon. Ibadaan naman kong undoy. Uy, nabuang bata. Oh, sa pakay murag lapok na ni. Nalimbarok na. Iro arnagana. Doy, tabang doy. Tabangi ko kaning doon na. Ha? Tabangi sa ko tagbo sa ko doy. Naning doon na lagi. Tawanan ko kong iro sir. Ado gajig ko siga kay na. Magka-Japan gani kuronro. Ha? Lagi mahaglik tigdak tigig ba? Kakul ba? Bakit? Ha? Ito man nga bugoy. So guys, bisag daan ako dari kay gabaklay man ko. Awa. Gwapo ang view dari. Makarelax si dyan. Arang daghanay tabon nga langgam. Ining babay naman ta ko ninyo. Diyan kayo na may iro lagi. Pagkitang salaman mo na dari sa view gamay. Na tanawan ninyo guys. Tubig-tubig ba? Ay, di na ko muna og doy kay basig lapok doy. Kau ka bunar bagang sandal doy, bilhin din nila palapa. Okay guys, so na guys, makalingaw. Ambot. Fish kids man. Oh, fish pond. Na. Guwapo. Dahil lahira magbaho doy. So taman di ay danag bridge na. Awa pa iksitanan. Numin na isita na no. Wa pa. Wa pa lagi na humani. Under construction pa. Ang bari nga side guys is nang liki si Jana. Bawa na si Jawa na ng itubig.
Grabe kanding naghanay. Kanding! May laki. Mga angkan man tanan. Alay laki na. Uy, mga mabdos man eh. Anay, laki na. Dakog lisik magkumbitay. Duha ka laki. Ay siguro ni. Basin, ang habagam lagi bilahan na ninyo sa. Ang habaga pitog bilahan tanawan ninyo guys. Na? Nga naman na itong bilahan na mga habaga. Uy, ito mo panagan na to. Ano, nanagan man. Gikuha ni siya siguro gipadaghan ba. Okay guys, salamat sa pagtanaw guys. Murag nataas-taas sinuntong atong outro. Bye-bye! Ug see you tomorrow sa atong vlog na pod para ugma. Bye! God bless! Salamat sa inyong kanunay pag-support.